Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Uluhan sa mga balita sa Sayre 47. Mga ospital nga gipanag-iya sa probinsya sa Sugbo, ayuhon. Voters registration alang sa barangay ug sangguniang kabataan elections karon ng Agosto 1. Happy sa Cebu Police Provincial Office gihulipan. 57 anyos nga magtutudlo nga padung sa tunghaan naligsan sa SUV sa dakbayan sa Mandaue, patay. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nag-unang kasayuran nga angay natong masayran. Sanga ni Attorney Danica Caballes, ako si Dennis Tabar ug kini ang Sayre 47. O karon sa kumpletong detalye sa atong mga balita, rehabilitation sa pipila ka mga tambalanan nga gipanag-iya sa Kapitolyo tagdon sa kasamtangang administrasyon. Kini mao pasiunang assessment sa kampo nila ni Gobernador Pamela Baricuatro human ni subay sa mga provincial ug district hospital. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Kinanglanon sa administrasyon ni Gobernador Pamela Baricuatro ang rehabilitation sa pipila ka mga tambalanan nga gipanag-iya sa Cebu Provincial Government. Niadtong Martes, tuyong gisubay sa consultant nga si Dr. Nikki Catalan ang Tuburan District Hospital uban ang kadagkuan sa Provincial Health Office o Provincial Engineering Office. Matud ni Catalan, kinsang anak sa gobernador nga daghan ng mga kakuwang sa sulod gikan sa mga gamit hangtod na sa iyang infrastruktura. Kabay ng kini sa tingwa sa administrasyon nga palambuon pa ang maong mga tambalanan aron dili na i-admit ngadto sa mas layo pa nga dapit. Ang katudjong mga wards nila anang katong uban wa sila aircon sa mga daghan kaayo ng mga important na mga kuwang na ilang i-fill in kinanglan dito. Inon nagkuyog sila sa inahang si Gobernador Baricuatro aron pagsubay sa ubang mga tambalanan sa probinsya. Sagad sa mga nasugatang problema, mao ang kakuwang sa trabahante maong apektado ang operasyon sa sulod. And then believe lang sa kay ko sa atong healthcare workers bitaw kay despite the conditions they were in, grabe kaayo ilang dedication gyapon. So, when we go there, we don't blame them and shame them. Wala jud, we're there to show support and to show help daon sa inyong kinanglan. Usa sa mga gimong lakang mao ang daling pagpalit og mga medical supplies og operational expenses nga mokabat ngadto sa 5 milyones pesos matag tambalanan. Aron madugangan pa ang medical workforce, nagmass hiring sila og dugang doktor og nurse nga interesado manarbaho sa provincial ug district hospitals. Ana sa 1,667 ka mga vacant positions ang kinanglanon aron mapuno og magpadayon ng operasyon sa maong mga tambalanan. Sa laing bahin, gitataw sa anak sa gobernador nga libre lang ang iyahang serbisyo isip consultant on health affairs. Alagad lang ko. Ako, I'm not the only healthcare consultant, ha? There are actually a lot of people, a lot of doctors who are behind me and helping me also. Ako lang ang face, ako lang makitaan kay kaning mga doktor, di sila ganan masamok, bitaw. Ian Navarro, CCTN News. Padayunon sa Commission on Elections ang voters registration alang sa barangay ug sangguniang kabataan elections karong Agosto 1 hangtod 10 ning tuiga. Mato ni COMELEC Chairperson Attorney George Erwin Garcia nga may tabo kini lukop nasod human kini nauyunan sa N-Bank nila. Gisibog kini gikan sa original schedule ni adtong Hulyo 1 hangtod 10 tungod sa balaod nun aron i-Oktaba ang eleksyon sa barangay ug SK karong Disyembre 2026. Gipa
ipaabot na lang sa COMELEC ang desisyon ni Presidente Bongbong Marcos Jr. kung pirmahon na ba ang naisgutang balaod nun. Sumapaw sab ni Garcia nga dili una sila manawat og registration alang sa mga aplikanteng na malhin og laing lugar aron makabutar. Barangay Tehero may suporta sa 51st Nutrition Month celebration. Nutrition parade ug uban pa nga mga gardening lecture gipahigayon aron mahatagan og dugang kahibaw ang mga residente sa pagpananom. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Niadtong Lunes, opisyal nga gibuksan sa Barangay Tehero ang 51st Nutrition Month celebration pinaagi sa usa ka parada. Mga daycare students sa barangay uban sa mga ginikanan og trabahante sa barangay mao ni salmot sa kalihukan. Sa usa ka lagsik nga pasundayag, makita usab ang mga bata sa ilang nutri-related costumes ug adunay gipahigayon nga one-child competition. Gihimug-atan ni Committee Chair Randy Gorion ato sa kick-off event ang commitment sa barangay nga mas palambuon pa ang health ug nutrition nunod sa tema karong tuiga nga food at nutrition security maging priority. Sapat na pagkain karapatan natin. Gawas sa mga pagkaon, aduna usay giandam nga papremyo alang sa mga mananaog sa pasundayag nga gipaluyuhan sa mga opisyal sa barangay, pagpanguna ni Kapitan Harold Seno ug sa mga sponsors. Una niini, gipahigayon usab ang urban gardening lecture aron mahatagan og dugang kaalam ang mga residente sa pagpananom ug sa tinguha nga magbutang og Tehero Nursery Garden. Si Brian Christian Leala, agricultural technician sa Department of Agriculture DA7, mao mipahigayon sa training. Atol sa lecture, gitudluan ang mga residente sa mga klase sa tanom, utanon, herbs and spices nga motubo sa klase sa yuta sa barangay ug unsaon kini pag-atiman. Gusto sa barangay ug sa komitiba nga masiguro nga luwas ug puno sa nutrisyon ang mga pagkaon nga madalit sa matag pamilya. Gikatak na usab nga ipang-apod-apod ang mga sidling sa mga residente sa barangay sa culmination sa hinapos ning buwana. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Site development sa Sports Oval Project sa Barangay Paknaan sa siyudad sa Mandaue, 90% nang nakumpleto. Ang katukuran sa mismong track oval gibanabanang sa uwahing quarter pa sunod tuig tungod aduna pay kinahanglang itaod sa lugar. Ang kasayuran hatod ni Mary Rose Sagarino. Gi-inspeksyon kaganinang buntag ni Mandaue City Mayor Tadeo Junki Uwano ang Sports Oval Project na himutang sa Barangay Paknaan. Nasayran atol sa pagbisita sa mayor nga layo pa sa kaandam ang maong proyekto. Atin manamo na after the site development, makatukod na gyudayon ta sa Sports Oval. Pero karon nag-discuss mi diri na dili man gyud ingon ana bisag mahum 90% naman ni siya nahuman ng site development as you can see. Pero after ani napamanday tay para to stabilize ba di kasud ang tubig around the oval. Adunay gilapdon nga 3 ka ektarya ang Sports Oval ug sa pagkakaron moabot na sa 90% nga kompleto ang embankment niini. Apan aduna pay mga gikinahanglang groundwork nga buhaton nga mao ang dewatering ug pagbutang og sheet pile. Giingong gikinahanglan kini hilabi na nga gi-reclaim lang ang maong lugar. Siya nga procedure. So natay butang dili siya mo settlement. 220 milyones na ang nagasto sa kagamahanan alang sa site development, alang sa dugang nga engineering intervention. Kinahanglan pa og dugang 300 milyones pesos ang syudad gawas pa sa gasto sa construction. Gipasabot sa site engineer nga adunay pag-usab sa naunang plano, hilabi na nga adunay rekomendasyon gikan sa konsultant. So karon ang nahitabo kay murag na kuwangan man ta sa height akan ang iyang elevation bitaw. So gi-resent to siya considering nga katong mga facilities nga na-include adto nga scope of work is dili na feasible for that time. Considering nga mag-additional patag abono. Ang Sports Oval proyekto sa kanhi administrasyon o gisugda ni atong tuig 2023. Bisan pa sa kalangay, malaumon si Mayor Uwano nga masugdan ang construction sa ikatulong quarter sunod tuig. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Museo Sugbo ablihan pagbalik ngadto sa publiko karong Agosto 28. Human gisirad-an sod sa duha ka tuig. Gamay lang nga renovation ang gihimo sa sulod isip kabahin sa maong pagpangandam. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Gipangandaman sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo ang sublim pagbukas sa Museo Sugbo ngadto sa publiko karong Agosto 28.
dungan kini sa month-long founding anniversary celebration sa lalawigan. Nasayran nga 2 ka tuig ng sirado among museum human kini nahukman ni kanhi Gobernador Gwendolyn Garcia tungod kini sa giingong kakuwang sa kinitaan o kamahal sa operation costs. Sa dihang gibisita sa news team ang museum, nasuta nga halos na nga bakbak na ang mga pintal sa ibabaw nga bahin. Adunay mga displays nga hinluan pa human kini naabugan kay lagi sirado man sa publiko. Apan gisiguro sa Capital Consultant nga si Professor Jojo Bersales nga di matandog ang kalidad sa mga karaang butang tungod sa kasensitibo nini. Hinuon gihatagan sila og igumpundo sa Kapitolyo og manpower alang sa maintenance sa museum. Ang pinaka-concern diri was security. Nya gibutangan mag-security. Ang kuryente gipadayon og bayad, ang namatay water, naamantay pump na atong water diri, naamantay water system. So, nagpadayon gid siya. Nasuta sa team nilang Gobernador Pamela Baricuatro nga kinahanglanon ng minor renovations aron mugwapa na ang palibot sa museum. Hinuon maapas ra kini sud sa dulan 2 ka buwan na nga pagpangandam. Apan adunay dakong trabahoon ang mao museum nga mo'y kanhi prisuhan sa probinsya aron mas mapalungtad pa ang iyang istruktura isip heritage site. So nag-istorya namin ni Sir Paulo Oy, nag-istorya namin ni GovPam last week nga before we can proceed with any rehabilitation kay long term man nga rehab, dako man nga gasto. And we can even ask from the national government kay naaman ni National Historical Marker before na matrabaho, mag-conduct gyud og comprehensive conservation management plan. Aning so studihon ang iyang i-diagnose ang iyang status karon, tan-awon unsay mga daot, unya mag-recommend og unsay mga solusyon. Sumausap sa Chief of Staff nga si Paulo Uy nga tuyong gimanduan ni Gobernador Baricuatro ang pagbukas sa Museo Sugbo aron ipalabi ang kabilin sa probinsya. Alang nila, mas epektibo ang mga museum aron mas masabtan og mas ma-appreciate sa kinabag-an ang mga kaagi sa lalawigan. So, naay mga areas na dilapidated, so especially the waterproofing para ma-keep na to ang safety sa atong mga mga kaning mga gamit dito. Giyang usab ang ilang quadrangle aron rentahan og himuong venue sa mga intimate nga events, apil na ang photoshoot gato sa mga kasalunon. Pabutangan usab nila og coffee and souvenir shops aron mas makumpleto pa ang pagbalik sa kasaysayan. Form of donation, whatever. Pero I'm thinking, let's run it like an enterprise gamay na we charge maybe 10-20 pesos. Then that payment can be used to as a discount dito sa food offering kay magbutang matag coffee shop dito sa sulod. Ian Navarro, CCTN News. Mosunod, happy sa Cebu Police Provincial Office, gihulipan kana og daghan pa mga balita sa pagbalik sa Sayre 47. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay!
Amapola Cabase, taal nga Cebuana, ug anak sa musikerong si Manny Cabase ug Priscilla Campogan. Mihimo sa iyang unang piano recital sa edad ng 4 anyos sa Batid Piano Conservatory. Sa elementarya pa lang sa Cebu Normal School, dihang nahimong conductress sa Toy Orchestra. 10 anyos pa lang dihang mihimo sa iyang debut performance sa Grand Opera House sa Manila. 18 anyos sa dihang nahimong host sa TV show Amapola Sings sa karaang ABS-CBN Cebu. Daangan sa Subo, si Amapola nahimong iladong national recording artist o front act sa concerts ni Jack Jones, Astro Gilberto, Matt Monroe o Sergio Mendez. Regular guest sa mga top-rated TV shows sa Manila. Sa pagkakaroon, si Amapola tuwa magbase gawa sa nasod ug padayong milingaw sa international music aficionados. Amapola, Carmo sa Subo. Subo ano ni? Balik sa ato mga balita, hipi sa Cebu Police Provincial Office nga si Police Colonel Jubito Atanasio gihulipan human siyang unom kabuan nga pamunuan. Mo'y mihulip kaniya ang Regional Chief sa Criminal Investigation and Detection Group kun CIDG7. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Bago na ang hepe sa kapulisan sa probinsya sa Sugbo, human hulipin sa katungdanan si Police Colonel Jovito Atanasio nga midumala sa Cebu Police Provincial Office sunod sa kapin unong kabuan. Ang mihulip kaniya isip acting CPPO Director, mao ang hepe sa Criminal Investigation and Detection Group Regional Field Unit 7 nga si Police Colonel Christopher Moreno Bermudez. Nangulo sa turnover kumahan ang hepe sa Police Regional Office 7, Police Brigadier General Rico Maranan. Si Bermudez graduado kini sa Philippine National Police Academy kun PNP Class of 2000, samtang si Atanasio sakop sa PNP Class of 1998. Gipasagarbo ni Atanasio ang mga nahimo sa kapulisan sa probinsya sa Sugbo sunod sa unong kabuan niya nga pangatungdanan din nakalusad sila og 2,127 ka mga anti-illegal drug operation nga resulta sa pagkasikop sa 2,775 ka mga drug suspects o pagkasakmit sa 213.7 milyones pesos ka balor sa illegal nga drugas, samtang nakahimo sab sila og 1,905 ka operations batok sa mga wanted persons nga misangpot sa pagkasikop sa 2,061 ka mga pinangita sa balaod nga nalutsan og mga warrant of arrest sa lain-lain nga kaso nga giatubang sa korte. Sa mga ginaganon sa wanted persons nga nadakpan, 451 niini giilang ang mga most wanted persons nga dunay dagko nga mga kaso nga giatubang sa korte. Wala sa magpaulahi ang ilang kampanya batok illegal gambling, sanglit nakahimo sila og 1,910 ka operations nga misikop sa 3,117 ka mga sugarol. Sa ang termino gihingos gadusab ni Atanasio ang pagsakmit sa mga loose firearms, sanglit na ato lang niyang paglingkod sa national and local election sa Mayo 12. Nakasakmit sila og 1,526 ka mga armas nga walay lisensya, samtang ang uban niini gisurrender ngadto sa mga police station samtang gilihok pa ang papeles sa ilang mga lisensya. Si Atanasio kasamtang ang gidestino sa Police Regional Office 7 ug nagpaabot sa assignment nga isangon kaniya. Samtang ang nihulip kang Colonel Bermudez sa CIDG7 mao si Police Lieutenant Colonel Angelo Nicolas nga miasumir na sab sa iyang katungdanan. Arnold Bustamante, CCT News. Kani Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia mihangop sa pasaylong gihimo ni Mayor Nestor Archival human nalamdagan sa issue sa giingong overpriced t-shirts. Apan wala kini panumbalingan ni Vice Mayor Tomas Osmeña kay wala pa natubag ang iyang mga pangutana. Ang kasayuran hatod ni Gian Navarro. Gipaagi na lang sa isig ka Facebook posts ang paglantugi sa nang-agi og kasamtangang administrasyon sa dakbayan sa Sugbo. Ning si manahalang, midepensa si kanhi Mayor Raymond Alvin Garcia nga fake news lang ang pasangil bahin sa tag 20,000 pesos nga kantidad sa customized t-shirts nga gipalit sa LGU. Sa diyang gikuha ang habig ni Mayor Nestor Archival, giangko niya nga nagagikan lang sa unverified data ang maong nga issue. Giangko ni Archival nga kuwang pa sa dugang pampagpaklaro ang issue sa pundo bahin sa t-shirts. Maong nangayo siya og pasaylo sa kanhi Mayor. Hinuon gid awat kini ni Garcia pinaagi siyang Facebook post og mihangop sa pagka-statesman ni Archival. Apan wa kini mosalir sa habig ni Vice Mayor Tomas Osmeña. Sa iyang post, buhaton ni Osmeña ang tanan aron magmalampuson ang Archival administration sa syudad sa Sugbo. Dungan sa iyang pagpadungog-dungog nga
mas mayo kung sila ang muduma sa dakbayan aron adunay klarong padulngan ang panudlanan ug polisiya sa syudad. Nagpabili ni noon ang pangutana ni Osmeña kung asa gigamit ang pundo sa syudad sa wala panahuman ang termino ni Garcia. Nagkanayon usab ang sumpay sa online post ni Garcia nga iyang hangpon kung mangayo man og pasaylo si Osmeña samtang naapay panahon. Daan nang mibahad si Garcia nga mopasaka og kasong cyber libel kung napamatud ang walay ligong ebidensya ang pamahayag ni Osmeña bahin sa gingong anomalusong transaksyon sa city government. Gian Navarro, CCTN News. Nag-abot ang leader sa mga transport cooperatives ug kadagkuan sa Land Transportation Office kung LTO7 aron usayon ang mga isyung giatubang sa modern public utility vehicles. Usa sa mga gituki aton sa ilang pagnagkita sa LTO7 ang mga balaod sa trapiko nga nakaapekto sa mga MPUJ. Kini aron masiguro ang hapsay nga pagpatuman sa mga lagda ug ipatunhay ang disiplina diha sa kadalanan. Sumapa ni LTO7 Director Glenn Galario nga muhimo sila og mga klaro nga guidelines aron masiguro ang luwas nga sakay sa mga pasahero. Usa sa mga hugot nga gipatuman sa Department of Transportation mao ang anti-sardinas policy. Diin gilikayan ang overloading sa mga pasahero ilabi na diha sa mga modern jeepneys. 30 anyos nga sospek sa pagpusil patay sa taxi driver sa Barangay Mactan, Dakbayan sa Lapu-Lapu, nitahan na sa kapulisan sa Lapu-Lapu. Samtang padayon pang gipangita sa kapulisan ang uban pang kauban sa krimen. Ang kasayuran ni Hato de Crystal Joy Pelerca. Pasado alas 8:30 kagabi, nitahan ngadto sa Lapu-Lapu City Police Station 2 ang sospek sa pagpusil patay sa usa ka taxi driver ni atong Hulyo 2 sa sitio Kaisko, Barangay Mactan, Lapu-Lapu City. Ang sospek mao si alias Omar, 30 anyos nga nagpuyo sa Kakonsor, Barangay Mactan. Giangko niyang siya mao inipusil sa biktima katulo ka higayon tungod kay matud pa niyang gihilabtan niini ang iyang barkadang babae nga usa ka minor de edad. Sigun pa niyang nagtago-tago na siya human sa krimen apan nitahan na kagahapong adlaw tungod kay wa na siya pakatulga sa iyang konsensya. Konsensya ko. Ha? Konsensya ko motong surrender ko. Padamgo ka niya? Wawan. Isa ram day imong gibati. Sira sa kuyog na ko. Ang katong matay ba? Dugang pa niya nga kuyog niya ni anang higayuna ang barkadang babae nga giingong gihilabtan sa biktima, ang minor de edad nga uyab niini ug lain pang duha niya ka mga barkada nga anana sa saktong pangidaron nga pulos ra usab nagpuyo sa Barangay Mactan. Ang usa sa mga kuyog niyang barkada maoy na nag-iya sa armas nga iyang gigamit. Apan matud ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, ang spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga base sa ilang investigasyon, adunay relasyon ang taxi driver ug ang babaeng minor de edad nga barkada sa sospek. Usa sa dakong nakatabang sa investigasyon sa kapulisan sa dihang naabli sa anak sa biktima ang messenger si ang amahan ug dito nakakuha sila og mga lead sa mga sospek. Amungan kuno siya allegedly sa ug ang kaning babae may pangutanon. Pero sa base investigation na nasa tay balay nga naadto nagpuyo dining taxi driver o kaning babae na dito gilang giabangan pero before ato nabulabog naman sila motong ang babae nagbuhat sa laing senaryo. Na-recover na usab sa kapulisan ang armas nga gigamit ni alias Omar human niini gitugan sa kapulisan kung asa kini niya gitago. Samtang bisan pa man og ana pa sa kasakit ang pamilya sa taxi driver apan malipayon sila sa nahimong kalambuan sa kaso. Apan nibutyag si Kyra Bordas, ang anak sa biktima, nga bisan pa man og nitahan na ang gunman, apan gusto siya nga ang tanan na lambigit masikop ug mapasakaan og kaso. Sila tanan, ganahan ko madakpan gi sila tanan. Okay. Wala lang siya mo buhi og storya, dili man gid ko may tabo tanan. Samtang mato ni Lieutenant Colonel Torres nga si alias Omar mapasakaan og kasong murder, lakip na usab ang mga kauban niini nga padayon pa nilang gipangita. Crystal Joy Pelerca, CCTN News. Duha ka sakay sa motorsiklo nga natumba human milikay sa milabang nga iro hapit matagak sa gitrabahong drainage project sa Barangay Gunob, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Mato sa mga biktima nga usa sa ilang gustong ireklamo nga way ali ang gitrabahong proyekto nga nakahatag og dakong risgo sa mga motorista. Ang kasayuran ihatod pagbalik ni Crystal Joy Pelerca. Alas 5 sa sayo sa buntag ni adtong Sabado, hapit matagak sa gitrabahong drainage project sa S. Osmeña Street, Barangay Gunob, Lapu-Lapu City. Ang 46 anyos nga si Malen Kent ug ang iyang pag-umangkon nga mo'y nagdrive silang motorsiklo human sila madisgrasya.
Makita sa CCTV footage nga kalit na lang nga adunay nilabang nga mga iro ug tungod sa ilang paglikay niini niresulta kini sa ilang pagkatumba. Matod ni Malen nga gikan sila sa merkado ug padaw na unta silang mopauli sa barangay Pahak. Nakaangkon siya og mga samad sa nagkadiyang parte sa iyang lawas lakip na ang iyang pag-umangkon. Tungod sa nahitabo kanila, usa sa gustong ireklamo ni Malen mao ang gitrabahong drainage nga way mga ali. Sa pang concern nako, maliban sa tong iro nga na disgrasya mi, atong area bitaw, wala jud siya harang, wala jud siya ali bitaw mga mahulog ka dito sa itong gihimo nga drainage, matusok jud ka og kabilya nga daghan kaayong kabilya. Amo nang concern nako kung unsa mahitabo nato mahulog ta didto, kinsa responsibilidad nga motubag anong problema. Gustong ipaabot ni Malen ngadto sa mga ana sa katungdanan nga kung mahimo pabot ngan kini og ali tungod kay risgo kini para sa mga motorista. Samtang mato ni Congressman Junard Ahong Chan nga sukad nga gipatrabaho na kini pagbalik niadtong Hunyo, gimanduan nila ang mga kontraktor nga kinahanglang magbutang sila og mga warning devices. Regards sa kanang pagtrabaho nila, amo ginang gi-advisean sila magtangag barrier o niya kinaspasay gid nga trabaho, no? Nakakita sa kuso nila na monitor ko silang trabaho, wala sa gid ingon nga naghunong sila og trabaho. Dugang paniya nga gitinguhang mahuman karong buwan sa Oktubre ang maong proyekto. Tungod sa mong insidente, gipasalig sa kongresista nga mopahigayon siya og laing inspeksyon. But amo lang i-re-inspect, no? Amo i-check kung balik kung unsa man ang mga kulang nila, no? Wala nila ma-implement. Kaganihang buntag, aduna nay gipamutang nga mga orange road cone sa dapit kung asa na disgrasya si Malen. Crystal Joy Filerca, CCTN News. Mosunod, 57 anyos nga magtutudlo nga padung sa tungaan na ligsan sa SUV sa dakbayan sa Mandaue, patay. Kana og daghan pa mga balita sa pagbalik sa Sayri 47. PRO7 Action Files. Mga panghitabog naglambikit sa katawan. Gihatagan ng aksyon o kasulbaran sa kapulisan. PRO7 Action Files. Base sa talaan sa Police Regional Office 7. Nakakasong padayong gisubay at taganong katinawan pinaagid ng maong tulumanon. PRO7 Action Files. Abang kaninyo sa Police Regional Office 7 o NTV CCTN. Hapon nga tigulang og hubakon, sugod siya kay iya lang hokhokon, og iya lang oto-otoon. Ay pas
Balik sa ato mga balita, 57 anyos nga magtutudlo nga padung na sa tunghaan sa dakbayan sa Mandawi naligsan patay. Sakay ang biktima sa motorsiklo sa diyang adunay kalit nga nilabang nga libod suroy nga iro hinundan sa pagkadisgrasya. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Nasubo ang Department of Education Mandawi Division sa kamatayon sa ilang usa ka magtutudlo human maligsan kagahapon sa Barangay Basak. Ang namatay nga magtutudlo giila nga si Rowena Velez Sorono, 57 anyos, grade 5 teacher sa Labugon Elementary School. Mato ni Dr. Benito Dagatan, ang superintendent sa DepEd Mandawi, nga nagtigom karon sila aron makahatag og pinansyal nga tabang sa pamilya. Sila voluntaryong naghangyo sa ubang magtutudlo kung aduna kini mahatag nga ginagmay nga hinabang. Gikumpirma ni Dagatan nga padung sa tunghaan ang magtutudlo sa dihang nahitabo ang insidente. Gihulagway usab nila kini nga responsable. That's why ang ubang kaubanan ng mga isla na-pull up na yun unusual man ba ano pa siya di man siya maliit only to find out kung ano dito tawagan na yung number sa pabi lang sa investigasyon sa Mandawi City Police Office, nagsakay ang biktima og motor sa dihang adunay nikalit og labang nga libod suroy nga iro. Hinungdan nga natumba silang duha sa driver. Sa pagkatagak, naligsan ang magtutudlo sa nagsunod nga SUV nga gimaneho sa usa ka 18 anyos nga si Henrich Lee Pilones. Matud sa tigpamaaba sa police office nga si Lieutenant Colonel Mercy Villaro nga giangkon sa driver sa SUV nga wala gilayon kini kabantay sa pagkatagak, hilabi na nga gamay lang ang ilang distansya. Gamit sa kung nga klase nga daan, highwayman, barangay road or unsa nga kuan gyud careful gyud ta, sakto lang unta ang ato ang speed sa ato ang pagpadagan sa ato ang mga sakyanan kay wa jud ta makahibaw kung naay mga mukalit ug agi, especially kanino nga straight na dog or nabaron yung mga tao nga mukalit ang sadpon ug dagan din bata baron unsa, so mo na nga careful gyud ta sa ato ang pag-drive. Nadapa sa tambalanan ang maestra apan gideklarar nga dead on arrival. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Nabalhog sa Bohol Police Provincial Office ang duha ka mga mananagat sa lungsod sa Dawis human sa buy-bust operation sa Purok 1, Barangay Dawis kagahapon. Nasakmit gikan nilang Jose Ever Campania, 39 anyos, target sa operation ug sa iyang bata-bata nga si Bebiano Oribia, 37 anyos, nga taga Calape, Bohol. Ang pinutos sa gituang shabu nga motimbang og kapin 2 ka kilo ug nagkantidad og 13.8 million pesos. Modo sa duha ang pag-deliver sa droga sakay sa ilang bangka paingon sa Calape, Tubigon, Luon, Maribohok, Dawis, Panglao, syudad sa Tagbilaran ug mga silingang lungsod. Kalapasan sa Republic Act 9165 ang ipasakang kaso batok sa mga dinakpan. Siyam ka mga notadong kawatan nga taga Metro Manila nadakpan sa kapulisan sa syudad sa Sugbo. Kapin sa kagatos ka libo nga kantidad sa mga branded nga mga sapot na bawi sa mga pulis. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Siyam ka mga notadong kawatan nga taga Metro Manila nga sakop sa La Vista Group ang nadakpan kini sa kapulisan sa syudad sa Sugbo human nga unang masakpan ang usa ka nila nga nanguhag branded nga mga sapot sa SMC side sa barangay Mambaling sa syudad sa Sugbo. Ang unang nadakpan sa mga security personnel sa SMC side nga gi-turn over sa Mambaling Police Station mao si Angelica Capales, 35 anyos dalaga nga taga Quezon City. Nakuhaan siya og mga branded nga sapot nga wala moagi sa cashier nga mahinungdan nga siya gidakop. Apan sa gihimong investigasyon sa Mambaling Police Station mitug ani nga doon pa lain nga mga kauban nga taga Metro Manila ug mibutyag usab ni kung asan na sila karon. Dali nga milusad og follow-up operation ng kapulisan sa syudad sa Sugbo sa pagpangulo sa hepe sa City Investigation and Detection Unit nga si Police Major Kenneth Paul Albotra og ilang manampuson nga nadakpan ang laing 8. Ang mga suspitsado gilang sila nga Marilyn Traspaderne Lavistre, 37 anyos, Lisa Lavistre, 38, Nikia Lavistre Francisco, 20 anyos, Mark Talinio Castillo, 40 anyos, Polos taga Quezon City, Jason P. Alozada, 44 anyos, residente sa Zone 1, Sugo, Southern Leyte, Maricel Cruz Core, 38 anyos, taga Rubyville, Baisa, Caloocan City, Geraldine Ortega Perje, 39, taga Sitio Militar, Barangay Bahay Turo,
Quezon City, ug Charneth Corpus, 18 anyos, taga Leyte Street, Malikbalik, Sampaloc, Manila. Nakuhagikan kanila ang nakalain-laing branded nga mga sapot nga gibanabana nga mobalor ang tanan sa 100,000 pesos. Mato ni Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay, Deputy City Director for Operations sa Cebu City Police Office, nga nakadawat sila og impormasyon nitong Lunes, Hulyo 7, 2025, nga doon mga dayo nga shoplifter nga nangabot sa syudad sa Sugbo. Ila dayon nga gipa-alerto ang ilang mga personnel sa pagpaniid nining mao nga grupo. Ug tuod man nadakpan ang usa sila mga kauban. Sa gihimong investigasyon nga dili lang ang dakbayan sa Sugbo ang target sa mga suspitsado, kay kung wala pa sila madakpan isunod nila ang Cagayan de Oro ug Iloilo City. Nagsugod din no kay naay isa ka mall nakadakop og nadakpan ng isa nila ka member. And then from there, gi-interview to siya and then ni-spill siya kung kinsa iyang mga kauban o ang ilaha nga mga, what you call this one, ang entire scheme nga indahang ginabuhat. And it turned out, dili ra dayon sila nga ri nag-operate, no? They have, they have operated in Cagayan, in Iloilo, and in areas where naay mga dagko nga na mga dagko nga malls and naapoy kakuhaan nga mga what you call this branded nga mga apparels. Yes, that is correct. Organisado ang maong grupo gani nakapadala na kini og mga mahalon nga mga pantalon, t-shirt, bags ug sapatos silang amo dito sa kauluhan nga gipaagi sa parcel. Ang ilang mga makuha nga branded nga mga butang ilang inuso sa ilang contact sa Metro Manila, diin paliton kini sa katunga nga presyo sa mall. Ug mausab ni ang mo finance sila nga pagpuyo sa usa ka syudad, diin sila mamiktima. Nailhan na usab sa CCPO kung kinsa ang local contacts ni mao nga grupuha nga target sa himuon nga follow-up operation. Kana ato apang ginasayod no kung pila gyud ni sila kabuok because for now ang ato ang na-identify gyud karing 9, but we are not discounting the possibility that there are also members pa in other areas no in the country waiting mahinog and paabot pod nga didto na pod sila next. Nagamagmatod pa ang maong mga suspitsado sa saka apartment wala lang unang anli sa kapulisan, di dito usab makuha ang mga kinawat nga mga sapot. Usa sa mga security personnel sa mall nga may nagdakop sa usa sa mga suspitsado, mibutyag adunay pamaagi ang mga suspect nga dili ma-detect sa alarm system ang ilang mga nakuha nga sapot. Matud niya nga ang mga security tags sa mga t-shirt ilang tabunan aron dili kini motingog ang alarm system nga gimontar sa exit sa tindahan. Din sila mangawat nga may hinungdan nga makagawa sila nga dili mabantayan. Apan ang usa sila mga kauban nga babae ang nabantayan sa security personnel tungod sa kanudahang lihok niini nga may hinungdan nga gisunod-sunuran na siya. Sa dihang mikuha ning usa ka t-shirt ug gipasok sa iyang bilahan, gidakop na dayon kining diretso o gi-turn over sa Mambaling Police Station. Gisuwan sa pagkuha sila nga habig ang mga suspitsado apan nagdubili na kini pagluwat og pamahayag. Arnold Bustamante, CCT News. Mo kadtong naglangkob sa atong mga balita sa Sayre 47, ako si Dennis Tabang. Ako si Danica Caballes, sangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. Sayre 47.